gadulom na kasi napangita ka na sa inyo. Nawili ko ka lang tao sa mga pangisda. Wala na ako kabatyag sa oras. Oh, daw kagina pa man sila dao. Pag na sila umpisa sa pagpanagat. Pagtunod sa adlaw, amo pa lang na pag-umpisa sa nila pangapoy. Ini ikaw ba? Trainer ko. Okay, man. Thank you. So na. Aday. Ogoy. Nay.